Tay! So mayong adlaw sa inyong tanang mga ma'am sir, no? Karon baliko na po si tatay nga akong nakitaan nga nagkamang in town kay para mangita og uwak ka lansunis. Salamat ay sa tanan nga nagpaabot, no? Og shout out po ko kay Natalia Oplikinto. Amping kanunay ma'am, no? Salamat kayo sa inyong kamayo. Og sa tanan nga nagpaabot kan tatay mga ma'am sir, no? Salamat bigay sa inyo, no? Ginoo na lay bahala sa inyong kamayo sa isig ka tao, no? Kalipay yun na ito nga natin matabangan nga mga taong walang wala. So karon mga ma'am sir, agtuon sana po si tatay. Ano po? Tay! Mga padulong! Ha? Kapadong? Mangita ag kamote? Nakadumdum pa ka nako? Kamote kasi no nga nagdiri sa no. Oh. Ngano mangita mag kamote wala na ibugas sa inyong balay? Horot na. Naamang ko sir. Oh, naapa nabilin pa. Nabilin. Ginoo. Haman dapat ka mga kamote dito. Dito. Nako ihatag sa imo. Uban ta sa inyong balay ta. Okay ra? Asa dito sa balay? Sige sir, okay ra sir. Ha? Kadali. Di ako ikuan. Kadali tayo. Ay, ikaw rin mo kuan. Sige, agtusok na sa inyong balay tayo ha. Kaya na ako ihatag sa imo ha. Sige. Mao din yung balay ni tatay mga ma'am sir, no? Isag si tatay ray isa bilin siyang balay pero nagpakabilin nga limpyo. Siya ko mo siya. Nakaw balay ni tatayo. Ay, napadyo na yung bugas ng mga pero na alitay. Nanong naabot ka dito tay? Imo ra tong gikamang padulong dito? Dire ka tabi. Imo ra tong gikamang padulong dito tay? Oh. Ha? Mo. Nangunga lang kag kamote para dugay mahurot ang imong bugas. Sus Ginoo. Nya kumusta naman ka tay? Okay ra gyapon. Natay no basta natay Pantay no kanisulit ang atong pag-ampo sa kahitasan. Ha? Karon tay pasalamat sa Ginoo tay kay nakit-an ka dito. Kay padulong naman jud sa inyong balay nya. Kung wala pa ka nakit-an dito na magpakitaay jud kami sa asa kay padulong naman jud tuglasang. No? So karon tay nako ihatag sa imo. Ha? Ako sang kuha tay ha. Kani nga mga grocery tay. Kani nga mga grocery tay na ano diri tanan ha. Na kay gatas diri tay ha. Mayo na lang naman nga Salamat kasi. Kung wala problema. Ang una na to pasalamatan ng kahitasan ha. Kani mao tay na apag ko ikaabot sa imo ha. Kani tay puro ni mga dilatat lang tay ha. Sa karton tay. Ya tay napad ko ihatag sa imo tay ha. Oh, may nalang ni imo ni gastuon sa matag adlaw tay ha. Oh, una ta magpasalamat tay sa kahitasan jud ha. Nya. Oh, una dito ka magpasalamat sa mga tao nga nagpaabot sa imo tay. Salamat sa mga tao. Lahat ako. Salamat niyo. So, kanina si tatay din ma'am sir sa katong nag-message ko siya ra jud isa sa siyang balay. Nya kaniyang balay kabili ni sa imuhang sa imong ginikanan tayo no. Anak ka dyan tayo no tay. Masing kaloyan pas Ginoo nga makabalik ko diri tay ha. Nga mag-amping ka kanunay tay ha. Salamat sa mga tao mabot sa kuha. Amping panunay mga sir mga sir. Amping salamat kayo. Na pagtagaan mo sa Ginoo. Sir no. Mao na gyud mo na kung no. Kalipay gyud nato ma'am nga makatabang tag tao nga parehaan ng sitwasyon ma'am nga tatay sa iyahang kondisyon na ginabuhi si tatay para mabuhi siya. Munang salot juga ko sa imo tay. Angay juga skolaran sa mga tao tay ha. Salamat kasi. Oh sige. Tay dili na ko magdugay ha. Ang tingga kanunay tay ha. Sige.